So guys, apa ta guys, work na ba ta? Let's go. Ulan ba ito eh? Ulan ba ba? Uy, ulan dyan eh yun. Basa ito na guys. Ulan ba guys? Yan na ba yung ulan bro? Dali na matagak ng pan guys sa Cora pag mag-ulan. Siguro kayo kusog ron. Guys, ako lang ito kong baby guys kay sunod mata to. Let's go guys. Hina ng ulan guys. Naka-vlog ta. Ay kung magsige ng ulan guys, mga sakura dali na kayo mga tagak, mga bulak guys. Yan siya mag-ando guys, mga tagak mo na yung tungkol sa ulan. Sakto kayo guys, pabuko ka na yan, mga kagitrin. Hindi dibalik at tugnaw gamay guys. Gapon tugnaw yung sa trabuhan gapon. Ganun ako kung napanong TV.
Asawa mo, abot mo ito dyan. Hindi talo na ito. Masisigat na ako dali. Layo ito yung trabahoan pa daw. Maduga siya na abot. Dugay-dugay gitu abot. Kita ako na yung bike guys. Gayo para maayo. Gayo ng gumpa nito. Dagat pa may pero kinay lagi. Sinahulog ang baterya to. Ada untuk kita bagian cedera. Jadi mag-abot, hindi mag-sugat. Magkano ka naman? Pagdating ka naman. Pagdating ka. Banyak juga untuk bateri guys. Sebentar lagi guys. Sebentar. Mobil. Kita menjeli. Really good. Wala pa yun ang asawa guys.
Matagasa siya agi, diri ba kagapon. Ya, yung kabot, yung sugat. Tabok naman ko. Tabok ko, ikas. Nilay sa agaanan. Tabok ko dali. Tabok ko ikas. Wala ingat na siya. Hindi ko hulay. Nakanya pa siguro ko guys. Maabot. Layo po yung trabahoan guys. Let's go guys. Ang problema ito guys, yung hotdog battery. Ikabi at mong ata pag hotdog battery guys. Ang battery ng bike ba? Sikat di mo. Lapas ito yung sunod eh. Dapat wala ito lapas yung sunod. Ito na. Okay. Ito na kung siya na. Wala yun guys, hindi kami nag-abot. Sa siya agi. O kabalog sa siya agi. Mga sakura guys. Mga color guys. Magsige na siya ulan nun guys. Mga hulog na guys. Mas karoon na nag-ulan. Init, mga hulog daghan. Mga hulog dalira. Tungod sa ulan. Diba? Balik na sa bulak, no? Ang upaw nga kahoy. Nabuhi na po. Namulak na po siya, guys. Ini puti ng bulak guys. May green kayo na siya. Sarang puting-putian eh. Pero wala pa yung ganyan boom guys. Kanang bulak na guys sa tanan. Wala pa. Napay mga liso-liso gagmay. Ito yung trabaho. Puntahan ito, puntahan. Basta ko na yung guys kayo. Nagkamay sa kanya ng mga gigari.
Hindi kayo kusog ng ulan. Kusog pa kayong ulan. Basta pa ang asawa guys. Pagbuti dala ringkot. Macam diretso. Diretso tak siya. Apa nga lang din diretso. Dari ko agi. Dengan asa kan pilih agi. Tabuk tadi langsung stop sila. Stop sila guys, pero kasi may sakyanan guys. Tabuk ito guys. Okay ba? Tatjid. Okay lang. Kayang nabtan. Alam ko ba sa mga anak ko? Truck ba? Ring van. Ring van ba? Pagpunagdagan kita. Go guys. Orang ni aku bertira ada guys. Biju-biju. Kira kayu. Ya bingung ini Japan guys. Mabibo lang ka umad ka kanangkuan. Naglaaganan. Nagdula-dulaanan. Ano ba? Dito ka sa balay. Mura kagway silingan. Nakakasilingan, pero mura kagway silingan. Sigara dari guys, walay tambay sa gawas ba? Narasulod balay. Kami rin yan magtambay-tambay sa gawas. Uman sa mga kids. Pero mamansin man guys, mas linggo na mo ka na makita mo yan. Bahayo, ano ba? Diretsuwa. Mamansin man sila.
tapos ito masawit sa balay. Huwag na nagbattery ito guys. Dugay-dugay. Maabot guys. Ano, gahi sikaran. Hinay. Gawa sa gahi sikaran. Gawa na yung battery. Hinay kayo mulagan, di ba? Dugay naman na yung bike guys. Basta na. Bukat bita kayo ng bike guys. Pag wala yung battery guys. Mahot na yung battery. Bukat kayo. Uy, hapit na din ang kuwan na opening sa klase nila Kasumi. Karong 9 guys. Bante na punta na ito guys. Maporma na kong tao na guys. Maporma na pong tao anak. Si Wilski. Hindi na siya mag-drive guys. Una ilumping yung sakinan. Ilumping yung sakinan guys. Meron na dumbulan gano'n siya. Dire mo break kita dire guys. Hindi ko ba dire di mo hunong. Ayaw sa ipag-bugyan. Nanasot siya. Ano siya katatabok ko. Nag-iuban na di mo hunong. Bisa naghulat na ka. Pati guys. Hindi ito pwede gamitan ng Apple ID sa Kumaki. Gamitan nyo sa kunan na legit. Hindi madadanda. Wala pa man good na change ako ang cellphone sa address sa kunan. Tabog guys. Kalagpo ba itong mga sakyanan? Truck ba?
kayo. Parang lipid guys. Nagliko ba? Naipit ka. Nagbantay na. Saka na lang. Abot ata guys. Okay. Medyo tog na pa din kayo guys. Okay na ba? Okay, bata na late. Balik ang tugno ba? Sakit ba? Sakit ka matog balik ba? Kay balik lagi tugnaw, no? Nandun dari guys, magbuti bakal guys. Buti bakal ba? Negosyo. So guys, shout out sa tanan ni Regal Escada. Sa work na po ta guys, no? Ang pinagtanan sa tanan ko sa trabaho guys. Kasi oras kasi late na ko. Pinugat time na late na. Out na ta guys. Out na ta. It's a work guys. Basta palong. Ito palong. So guys, out na guys. Sabi na siya magpapalong eh.
You're with you, babe. Guys, akan sekian guys. Bulan dengan ini guys. Tidak banyak aku beringkut. Palong lagi siya. Kaya lagi. Kita taruh video. You know it's you, babe. It's you guys. Masa jalan ke rumah tu. Hangin, menjatuh na pagi hangin guys. Kata lu pada mata guys. Kita maaf tagulan ni guys. Pagtagom naman dito sa unahan guys. Let's go guys. You know it's you. Hangin guys, oh. Bulak, oh. Puti o bulak. Ba? Masuk ko lagi nagmay guys. Tara guys, oh. Naghalbang mga sakyanan. Sila pagi yun guys. Nandun gumahurot na sila. Okay. Ito na po lagi guys. Uy, sugat. Liko. Liko guys, liko. Liko na po dito guys. Hopya.
You know it's you. Batsip kayak guys. Wih, si dogi-dogi. Si dogi-dogi. Oh, likut dari guys. Oke guys. Kugihan kayak mga hapon dari guys, mananong guys. Terang, mananong siya. Kugihan kayak na siya. Limpyo. Pero nanay mga tanong nag-ano. Kugihan kayak sila guys, mananong guys. Kugihan mo sila dari magpa-giro-giro. Ito sakyanan sa likod ay. Sunod sa kuha. Ay, katugnaw pa. Tugnaw pa gamay guys. Medyo tugnaw pa gamay. Pero makaya na guys. Ano, nagkagilabs-labs oh. Oh, wala na gloves. Tor guys. Anong uwak. Uy. Paggutong pa ng uwak ba? Uy kayo. Paano nila kung kantog kay ay kamera. Nahuna nila. Ay, vlogger to ah. Mana naman nahuna guys. Vlogger ah. Siyempre vlog to guys. Kaya masing machamba to diri guys. Mahin na lang maka tabang gamay sa ito ang inabuhi, di ba? Anara na guys. Diskarte lang. Sali lang ka maghimog ninautan ba? No, hindi maayo yung mga buhaton ba? Para makakaon o makwarta ka. Tabok ta guys. Marami na itong mga tirada guys ha. Sa Abanti dito permi guys. Ano man. Ano na guys abroad. Amping ta guys, kini mga sakinan. Magani guys, kay nawala ang tag-om guys. Medyo okay na kayo ang panahon. Problema punta ba kung mag-nag-off kaya mag-ulan mo gina. Ganina, igo-igo rin taligsik. Wala na niabot og talig 7. Basta tirada na to guys. Okay kayo tirada guys, kaya may ulan. Hindi na tayo mag-ringgot. Ano na tayo mga sakinan. Kalambyon sa natin sila guys. Kaya di gina sila muhunong guys, kaya wala may ka. Pero may uban nga muhunong nagkalit. Wala pa agiyon ka. Pero wag yun sila dihunong guys. Pero okay ra guys. Kaya ako na po guys. Mana ng tirada dia guys. Ang Japan guys. Sa inyo makita guys. Sa inyo huna guys. Huwag sa inyo makita.
Murag bibo no, murag bibo ba. Bibo. Oh guys, nagbike ta guys, pero may halos mga tao guys to. Kaya ang uban guys, ang trabaho lang na balay. Kaya ito naglaglakaw to guys, oh. Portahan to. Joke lang. Ako balo. Kasi trabaho pagkabiis ko siya. Oh. Bigo kay Japan guys, pero aban gapon kaya naman diri nang ginabuhi. Diba? Oh, sarang bulaka guys. Ano kahoy, oh. Putol ng mga kahoy. So, gano'n na sila kung anong pipihan na nilang tanuman. Nagtanong na sila kung ada. Sa nilang matanong eh. Sa yuti. Hindi nga kay Japan guys, no? Oh. Diri sa akong gagian, balay-balay, pero may mga tanong diri, sunod. Basakan na kumayan ba, nang ginagmay lang yun, pagkusumo bro. Nanay-bulak guys. Pero di pa na kuhan guys. Di pa na kumplito guys. Ang bulak. Di pa na kumplito guys, no? Sunod na kumplito na guys. Uy, pas-pas na gamay guys, kaya naisakyan na nagsunod guys. Kasi manungbulan niya, tana. Oh, Sakura guys, oh. Okay kayo guys. Guys. Pwede pa dyan kayo sa labog guys. Oh, di pagi kayo sa labog ba, diba? Pero namulak na siya. Oh. Oh. Diba? Straight yun na siya dito guys, oh. Straight yun na siya dito. Ano? Abot yun na siya dito guys. Tuyok binyata rin yun. Oh. Dari guys, sa kanal nila guys, oh. Oh, okay kayo guys, diba? Oh, wala pa dyan siya kabukhan guys, oh. Pero kung magsigig ulan ni guys, dali rin sa mga taktak guys. Dali rin sa mga hulog kasi mag-ulan. So, dito kaya guys, kaya ang ilang kanal diri guys, sa tuwan yung magsapat naman dyan sa tuwan eh. Oh, diba? Guys, pero nadyo yung area guys nga. Sana, Sakura gid ba tanan? Lagi mga sagol. Oh, ano na siya guys, oh. Diba? Oh. Diba ya guys eh, no? O ning upaw nga kahoy guys nga mabuhi ra usab tuon mo wala na paglaom siya, wala na pag-asa ba. Diba? Guys. Naman sin. Siguro to hapon. No. Siguro to hapon guys kay mabalikan tingog. Cuy kayak gini kuat. Oh, marah siya guys, no? Oh, sabak ng mga langgam guys. Oh, guys, let's go guys kay murag kita man. Kita guys. Nagulat na daw ko mga kids dito. Tamsi guys, oh tamsi. Tweet. Tamsi pa tamsi.
Linya din diri guys. Pag mahuman na pa rin siya, suntuin na po. Ano? Pero na-agi area guys, kaya pati baga-agi guys. Baga Sakura guys. Suryanan yun ba? May isa ka bulak diri guys, mga green yun siya basta tag-init na. Pero karon puti kay bulak guys. Puti kay nausabihan kuan ba. Pero ano? Kini nga bulak guys, oh, green ba yun siya guys. Kini green kay ni ba pag tag-init. Hindi mo dyan na. Kana guys, green kay na siya guys pag tag-init guys. Pero pero yung bulak eh, puti na. Ba't sa kanila bulak guys. Baka na. Puti na siya. Pero pag tag-init na, green na siya, green. Green kayo. Hindi na ka-green oh. Basta green kayo na guys. Ano siya guys. Let's go guys. Basakan kay go. Abot sa guys, mga pinita guys. Abot to idiri guys no? Diba? Itong sumpay dito. Diri mo tagagian no. Abot pa siya diri guys. Dito diri tabi ng bayan, so yan dinikuan. Ay baga pa diri ba? Na mga bangko. Diri pa rin ko diha. Picture, diba? Okay kayo guys no? Sakura unahan, abot napagin dito sa unahan guys. So kita niyo guys, unahan. Suryanan dyan na diri. Sa unahan. Ingat pa rin kayong view rin guys. Unahan guys. Diba? Okay kayo guys. Sa diri naman talikon na diri guys. Mulaag dito sa area nga Suryanan sa Sakura guys. Ito na karang tao. Yan yung mga pagkaon. Kutumon na ikaw. Huwag kay kwarta. Kung na kay kwarta, kaon, kapalit ka. Napay mga balay diri guys nga pa na usab. Wala pa na lagi ibang ko ba. Pero sa itong silingan na mo ba. Napay isa ka balay dito yata. Isa doha. Wala pa na lagi bago yung balay. Lihat ko lagi guys. Trabaho baga pa kung wifi ron. Nasakit ba yung tuhod ato? Loy po kayo layo po kayo yung trabahoan eh. Sabot kayo, may pagbundan na lang siguro guys. Kaya sa mag trabaho nga layo kayo. Labi ng mag-ulan. May kayo ba? Mamagod siya ka kita direct doon lang. Pinaalang ta sa doon. Okay ra.
Maglayo kayo, lisod kayo guys. Ay, layo ano yun sa kuwag. Buwan guys. Layo ano yun 20 na ko di 25 minutes. Five minutes guys, layo ng ganito guys. Iya pag hapit isa daw ka oras. Loyali kayo. First time yung gapon. First day. First, unang adlaw niya ba? Gapon. Ay kayo. Gapon kay buti man ni. Nadali pagsikan kay meron ko magsugat ni. Siyempre, kung magsugat, inunutob ang amping. Amping sa pagbike, o amping sa pagtrabaho. Kaya, layo ba kayo? Diba? Hindi ko lusot. Lawi kayo guys, kay ang bike niyo, di baterya man, pero daot lagi. Sa akong ayo-ayo ba? Ayo kaya para maayo. Yung guba nyo daw ako nyo. Yung plano na pagkumas ng ayohon. Kung ingin sa mga lain ba natin ayo kaya masamot. Okay kayo ba? Palit na sa irong bago guys. Palit na sa irong bago guys. Kaya cute kayo mga ito guys oh. Tsaka palit na lang yung bago guys. May kwarta. Dugay-dugay na pa yung bike. Uy. Maro yun ay perminti niya na nadala nila kay mabuk mo si Kara kaya battery man. Panitabok na ng kura. Ano yung sakyanan? Okay rin paglayo guys. Sakyanan. Kuruma. Wala pa yun guys. Ito sa lagi big bike ini guys. Big bike lang din. Arigatou gozaimasu. Atras siya gamay guys kay nahono man ko. Lapas man po siya. Pero okay ra kay manay giveaway no mahinatagon ka sa gihanan ay hindi ka mahinatagon lagbit pang masuko mo siya so magsuko ang duha. Uy kuyawa ng balaya guys eh. Mura man ka ng pagkaon. Sana anong kuhan? Sulanan ba? Makdo ba na? Ay, hindi na makdo sa kanay. Kalimot ko. Ang ship ba? Diba? Nagkakaklase din rin mga balay guys. Lili parehas ang kuhan. Si klase po napoy parehas, napoy lahi. Nandito mga balay. Ini bergaraan tadi wilayah ni, Pak. Old. Ay bago niya ta. Bago ka na. Ini mo pagkini na yung black bago.
Pero guys, okay, dindot kaya mga plastas yung mga guys. Area guys. Dindot kaya. Mga kinamara ko ihawa no. Mga dagko area dyan guys. Nice kaya na dako area kay makapabor juga ko ano bago sa mga buhaton. Ay dako ibang area. Napay area guys nga tama lang ba. Balay lang ilahang ipa forma. Ito sa dana sana ba. Tanaw na ito rin. Tanaw siya sa kuha kayo. Nag-vlog ko. Sa vlogger o. May kamera sa dugan. Ano ba? No? Basta garahe. Vlogger o. May kamera sa lugar. Kita juga ito sa kuhan ba? Kamera. Ano to siya ba? Ay, hapit na ba ko guys? Diba? Mali na kaya guys, istoryahan lang. May overtime guys. Sabot ko guys. Kamay na lang, konti na lang. Duha pa rin kabalay, tulo. Tulo kabalay guys, nga wala pa na usab. Sabot ko guys. Masih tirada na to guys, kinaabot naman ta. Kapi ko na tirada guys, no? Marang video. Tunaw ng hangin man guys. Okay. Yung tiba kasi nga guys, yung layo. Kaya ito niya, sakit po niyang tuhod. Yung kaya ba? Ada baby guys. Tadayama. Konnichiwa. Konnichiwa. Jote mami be? Hah? Juti si mami? Juti ka man? Ha? Nakatulog kag tarog? Matuhod? Na. Dahil na naman. Kita na magagdool ba?